Ingon si Jonathan De Los Reyes nga magpadagat daw ta. Wala na problema. Larga na dahin ta. Sus pastilan bisag asa man si Besyoy. Pero kisi-kisi ng kitong diya. Daghan kay kitong dire pre koy. Adi kitong na po daw. Kalihokan ba ning mananapan kisi-kisi. What's up mga parikoy? Maayong aga kaninyo tanan diha. Karon ani aday ta sa anis lag maribuhok. Diri ta magpadagat. Mo na atong tour guide sikat kay ni. Maayo kay mong basket parikoy. Diara Stephen Curry yo. Mo na Stephen Curry na Bohol. Stephen Curry. Stephen Curry. Gawa sa pareha silag naon ni Stephen Curry. Mao-maupod silag naon ni Mariano G. Mao din atong mga kauban parikoy. Nagpapalit po tada og tuba. Matik dili na mawala. Mahalag tubas maribuhok koy 180 man. 20 na lisukli. Ato ning tilawan bi mahal ra ba kayo? Daot mang naong. Grabe di man da pare koy. Di magsilbi kung way tuyo. Palit ag tuyo diri sunahan. Tuyo. Pasi na dayon ta. Kay layo-layo pa tagadtuan. Shoutout ko sa Tagias Bangka no. Si Ma'am Jocelyn. Salamat kay Ma'am. Og ni Aloy Fishing Adventure. Nindot ba pa dilang boardwalk diri pare koy? Piskay kay ba? Ila pa dayong renovate ila mga cottages diri pare koy. Murag daguban ni sa Bagyo. Hinayong bug sa Stephen Curry ay. Naapsan pa man namo. Trivia pare koy. Mao din ang pampahilo sa antipara pare koy para mo tin-aw. Balion ra na nimo nya ikis-kis. Tin-aw lagi na. Para sa mana? Para nod-nod sa antipara. Para kita tanan. Uy, unsay makita ba? Bilbilahan. After 1 hour nakabalik na gyud si Stephen Curry. Kay di man lagi marang mintanan, upat-upat sa lang. After 1 hour, usa pa pud siya nakabalik. Kita na tas loud. Og di ana kasakay na gyud may pare koy. Mao dayong dugi nakabalik pare koy kay kusog di pong baw. Tanaw po ni sakay puro dagko nya dibugsay gamay kayo. Bati pare koy. Kaning nas dagat kauban gyapon na namo. Pataan siya focus samtang taob pa. Og naabot na gyud mi sa among destination. Sus pagkamabaw naman dayani di ay. Abot na ta sa Islamaktan. Pag diresonahan kita mighaw. Hinahinay paghuwag bato si Minggoy. Sus patay naman di ay. Nalumos gorones dagat ba? Og mao na nimong kampo pare koy. Gamara tag tent diri Watay buhat video man ta. Ano mana. Wala may tanawon kundi ko mag-video. Okay kayo. Sa Shopee din ako napalit. I-search lang Tesco Market. Mga barato ra lang 10 pare koy. Pa-view ta diri karon ingnon gwapo ba? Pabor kayo tagay-tagay tuba niya ba? Mana. Before ta mo attack pare koy. Amo kang sa tadanog pan. Ada kuwag paak oy. Di pud tanton dakog lamoy ba? Pare koy tataw bagbahog tirada. Tilaw pud tanong bagbahog kung lami ba? Lami pud pare koy. Kaysa murag nay nakapanamhaw sa pan. Adi lagi master tono. Ayo palipat pare koy. Para napatas tuba. Painit sa taslawas usa mamana. Mia ay. Minggoy TV pud be. Kay nakainom naman tagamay atak na ta pare koy. Mo nga flashlight atong gamiton karon. Napalit din ako sa Shopee pare koy. Search lang Sofern flashlights. Og na pa sila discount. Gamita lang ang code nga SOFISD091. Di ba kusog kay pare koy? Kung sa video murag di kay kusog pero sa personal kusog kay na siya pare koy. Landag yun kayo. Og manam na ta pare koy. Pastilan na po si Bisyo. Pasita pare koy. Ahak ning tangke goy. Pero kisi-kisi gyapon kitong pare koy. Lami kay na sabaw. Og nakakuha pog kitong si pare koy Jim. Good size na pare koy. Og dire another kitong na pud pare koy. Medyo luhagan ni siya. Bisan pag luhagan, dili ka kadagan. Bukol. Kisi-kisi. Sayang kayo, lubat na tong GoPro. Di mga agat na pare koy. Lamiyara ba sa bawa de? Ubay-ubay po damong nakuha nga isda pare koy. Sayang lang kayo, lubat ang GoPro. Malas kayo na charge. Bawil ata sa pagluto ni pare koy. Mao na ni ang tanan namong kuha. Pero mapunan panikat may kuha sa pukot. Secured ng panihapan pare koy. Kisi-kising sa bawa ni. Bintaha kay nakadungag na sila. Sudan na lutuon ba? Mao na ni para sa kinila pare koy. Pain sa putagdaan og tubig. Og gilunod na lang po daan ang lamas. Og timplahan na lang po daan. Butang ra nag-asin sa kaluwag. Bitsin to nga sluwag. Impas tang tanan. Og pagkabukal, matik lunod na lang isda diya. Plastada sa nato daan ang kanon. Kay hapit na maluto ang sudan. Lamiar bagyan ang bugas nga puwa. Og kay hauno naman. Butang ra natog dahon sa pilipil. Para healthy kay ba? Fights kayo Hauno na nato. Overcook niya ang dahon sa pilipil. Ari putas kinilaw be. Apis kayo kinilaw Ato na po na iplastada ang atong tinuwa. Angay-angay ba? Diarang kitong sus pagkalamir bag unod ani. Ato po nintong ang kinilaw para maangay sa uban ba? Tunga po sa sabaw para makahigop ang tanan. Huwag mga sa tao sa tapangaon. Hab-hab pare koy. Kisi-kisi oy. Tantono ko. May kamtimplag kinilaw ba? Kaon. Kub boys. Kub. Sab-sab. Init. Ito gamay ba? Masih. Cek kasaban tati alot nang kaniwang ta. Ano ka timplay? Timplaw? Matik. Marunong DJ? Mas meron ng DJ. Yan ha, baka balhin. Lambe ba kanig soup? Itungan yun. Pada no. Mukhang nga mo balak mo. Mukhang nagbo. Kaya po diba? Mahinajak na tame. Kinamdong o kimboy. Kalimutan sa pagkuli. Kisi-kisi nga agi Ug kay man na matagkaon, automatic to ba dayon papahili sa kinaon.
Ari ta magtiwas og tagay sanay kayo kay igang kayo. Anak mana. Yo, sa mga parikoy, nalako gustong i-share nyo nga da. Mao ni ang Diamond Game parikoy. Na sila'y daghang klase-klasin duwa parikoy. Kung bored ka sa inyo ha, pwede din mo kalingawan. Karon ato nang i-try ang Dragon vs Tiger. Pwede ka mo taya direk piso. Lingaw-lingaw ra god. Ni taya day ko sa Tiger. Nice, dog ta parikoy. Kanin duwa bawal ready sa bata parikoy. Bukod sa Dragon vs Tiger, na pa sila'y color game parikoy. Taya gahapon tag piso-piso dire sa yellow blue. Tabla raman parikoy. If ever daghan na po kag daog ato ra ka sa withdraw parikoy. I-type rang amount diha og imong GCash number. Naalang sila valid bet kung gusto ba ka mag-recharge ato ra ka sa wallet. Pili ra ka diha kung pila imong gusto. Sa pag-register sa ra pod kayo. Ibutang ra imong number, type kag password, i-click ng send na kay madawat nga code og ibutang diha. Then confirm. Sa gusto mag-try ang link nasa comment section.